guys. Pagkakaroon guys ni ako karon sa amo ang panimalay. Nagbuhat ko palangre guys para sa akong anak nga si Alex. Kay ang iyahang palangre nabili naman. Di nubo na pod, ako na pod nga gisumpayan. Malangre na po siya guys kay ang pagpanagat season man. Dili na pod panahon sa subid. Mo nang mamalangre na pod siya. Mo na nga palit mig nylon among gisumpay, gikwambutan nako. Nya gitauran mo ni siya guys. Gatikang lain taon ko ani, sige laman kay lisod man og dili gyud kumbati ani. Kumbatis kamot, kumbatis tiil, kumbatis mata, sipat sa pantukanan. Ingon ani ang kinabuhing mamalangrehay guys. Makahimo man si Alex pero hinay lang mo na nga apasom jud na mo gama kay pagkagabian na kadlawon iya nang taga kag iyahang panagat nga palangre. Hasta nga ako mga anak guys, namaon pod sila kay maalagi among kabuhian ang panagat nga palangre. Ingon ani guys, ba nag-asawa magtinabangay og paon. Kay kung asawa ray pasagdan or bana maglisod jud. Maglisod og human. Kari pod lain na pod ning parisan pod ni ako pod ning anak gihapon. Tinabangay gihapon ni siya guys. Gipan-an nila ni hapon. Ilan ning ilawod kadlawon. Kay nanguha naman sila paondaan ilang giasin. Bibo po ni sila ani guys, magtapok ni sila tanang mamalangrihay. Bibo kong maon. Ato makita po din ni guys ang senior citizen nga amo pong amigo. Taga adlawan ni guys. Ilahang dapit tuaw sa adlawan, dool na sa langit. Pero mananagat si Ja. Senior citizen ni. Siya ay si Tatik. Tanawa guys. Bulinaw gihapon na yang paon. Nahiuban gihapon siya namo. Wa naman mauso og kanang subid. So palangre na pag giuso nila. Ingon ani ang mananagat guys, uso-uso go asay maayong panagat nga makakuha og isda.
Project ko ba itong kan? Ano pang lupos ba? Pwede ka? Ha? Ano rin? Nining time guys. Na nagsakay mi og pambot ani. Ngadto na pud mi dito sa bahay ni Ma'am Flor. Kay humana man mi anig panihapon. Sayo mi manihapon guys kay tumihigda sa ilahang panimalay. Magpambot naman mi kay pila ka minuto makaabot raman dadyon dito sa ilahang mismong residensya. Kay duol raman pambuton guys. Amo pamalabyan ang mga mananagat ni ini. Tanawang adlaw guys talisalop na sab. O daghan na kayong mga mananagat. O makita po nato guys ang buwan. O ingon man linaw ang dagat ni ini. Why balod guys? So nagkuan rami nagpambot padung sa ila ni Ma'am Flor. A few moments later. Guys, pagkaugmaaning adlaw guys, nakakuha si Alex og isda. Gidaan niya ka Ma'am Flor burato guys. Og mao na iyang mga kuha. Og nakakuha si Alex og nukos guys nga dako og kanang angel man nga nila ani guys mo na paborito ni Ma'am Amy. Kang Alex ray akong nabidyohan nga kuha guys, ang uban wa na lang na ako mabidyohi kay gabi man day sila ni taktak. Og ako guys nagpasalamat sa inyong pagtan-aw sa akong mga videos ug utang ko kaninyo ang kapalaran. Ako mayon guys, bye bye.